sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon mo kining usa ka babay nga taga Dawis, Bohol nga tumatatampo nagdasangan nga Sally. I love you, Sally. Oh, JR. Manay tinuod sila. Ginahan kay ko nimo. May chance ba ko? Kuan JR. Bata pa manggod ko, uy. 17 pa biyang akong edad. Dili pa ko ganahan mag-uyab-uyab, uy. Okay ram ko ng uyab-uyab, good. Uyab ba ito? Sige na, Sal. Sugdan ako. Na, dili pa ko makatubag na JR, uy. Hayahaya gud nimo day. Na naman ang uyab nimo. Lagi day, uy. Unya, nalong man nimo sugta? Maayo ba, day nga akong sugton si JR? Okay ra na day. Uy, uyab-uyab bitaw na. Ayaw lang gud og seryoso ha. Tinuod, Sal. Imo na akong gisugot. Oh, JR. Uyab na ta. Yes! Yes! Salamat kaysa ha. Imo ra gid kong gisugot. Salamat kayo. Sali, unsa ni nga akong nabalitaan nga may uyab man kuno ka. Oo nga. Uy. Ayuhan ang imong kalaki ha. Nga mahuman ka aning imong pag-eskwela. Oo, gyud. Basig di noon ka mahuman, sud naman ka ng ibuyab. Dili na may tabo pa, uy. Priority na kung mag-eskwela, no? Kaysa sa akong pag-uyab-uyab. Bantay bitaw. Dali alas panahon, Salsa. Usa na di ka tuig so ka nagkauyab. Maugyod. Wala gigwa, no? Samtaron. Ha? Unsay asa? Munglaos dito eh. Asam ta mang laag? Bisag asa lang ka. Mangita tag indot yung suruyanan. Sige. Ikay bahala. GR. Iingon ka mang laag ta. Ngayon na amatayin yung kwarto, uy. Unya kitarang duha. Sal, dugay-dugay na ito nga nagkauyab. Pero, wag yun hitabo na to. Unsay buti mo pasabot? Gusto ko nga ihatag mo na ko ang imong pagkababae. GR ka ba? Ang takusman ka! Anong bagay? Uyab ito na. Mura na maglapas? Ang akong pagkababay? JR, bata pa yung taong to, uy, nag-skwela pa ko. Sorry, nabili na ko mahatag mo gusto. Sally. Ayaw di pa mo gusto, kaya masinggit man ko. Ha? Magbawas na din eh. Huwag ayaw na di papakita na ko ha. Timpungag na ta. Lain ako ni GR. Lagi day, uy. Pinwa pa ko busukol. Nakuha na tingali niya ang akong pagkababay. Unya day. Buwag na gid mo. Akong gibuwagan day, uy. Ako na lang siyang kalimtan. Mafocus na ko sa akong pag-eskwela. O, ang sama, pa? Hindi ko magkapadayon og eskwela. Mao na anak. Unsaon lisod man kaayo ta. Gusto giunta ko nga padayo ka siyang pag-eskwela. Pero saon man god, hindi sud kita. Ang ako kita, igirintaw sa tagusumo. Sige lang pa, uy. Dili na lang ko mo eskwela. Hinaot ka makasabot ka na mula ka. Okay na pa, uy. Pobre, baya ta. Lisod na sa kaayo kung atong pugson. Salamat na. Kumusta naman ka day? Wa ka laay nga nagsige na kagmukmuk sa inyo? Unsay wa, good. Laay na gani kaayo. Unya unsa man, ganahan ka nga matrabaho? Unsam sa trabaho anang akong sudlanday. Nga, wa mo ko makahuman og college. Hindi ra lang good. Unsa man, ganahan ka? Kay na ako'y kailang akong pasudlan nimo trabaho. Sige, baby. Musud ko. Kapoy sa dinigindahan at trabahoan, eh. Hapit naman dili ba kapahuay, labi nagdaghan ng mamalit. Bahala na lang, eh. Antuson ko lang git ni. Ang importante nga may trabaho ko. Miss, pabalit akong load. Adiyat lang, Migo, ah. Dugay ko sige palit din pero wag gyud ko kailan nimo. Huwag ka mangutana. Lain sa kaayog, ako'y mo nagsulti sa kong pangan. Mausad. Ako din si Samuel. Ikaw? Sally. Miguel ta? Imo tinitricycle ang imong gibiyahe-biyahe, Sam? Oo, ako na Sal. Ang galing pangita. Mao, nag-drive na ko tricycle. Okay ra na, uy. At least may ipakaon ka sa imong anak. Ha? Anak daw. Ha? Wa ba di kay anak? O magaling ko iyab. Anak na noon. Oh, kung imo kong sugton, pasig, maminyo na ko ini. Ha? Sal, kano sa day mong day off? O
Ugma, day off na ko, Sam. Nga naman? Imbitahon ka na akong mangaon sa gawas. O, inig man ito pangaon. Magpahangin lang ta. Sakay-sakay sa tricycle. Nga nung ako mang yun? Ganahan ko ni mo kay buutan mga. Total, friend naman ta. Kana kung okay na ni mo. Okay raman. Wa man sa ko'y lakaw. Sige, manuroy ta ugma. Nindot ta din, no? Presko king hangin, oh. May noon. Kaya ka gusto ka sa kong gidadaan mo. Nindot, oy. Hayahay kayo din, eh. Sal. Oh. Samuel, imo magkunigkunita ng akong kamot. I love you, Sally. Samuel. Sa una pa na ako pagkakita ni mo. Ganahan na kay ko ni mo. Hinaot nga. Dawat ni mo akong ugma. Ang tinuod, Samuel. Dili man kalisod kugmaon. Kay buutan man ka. Nga sa ito pa. Iman akong sugton. Ang akong gusto nga, friend lang una ta. Gusto manggod ko nga, magkailanay una tag maayo. Okay na, okay na. Sige, magpaabot ko. Kung kanus ako ni masugton. Sal, dugay-dugay nung kung anguyab ni mo. Wapag ikamaluin ako. Bitaw, Samoy. Nakita na ko nga, tinudan na yung imong tinguha dinin ako. O, wa matingali katarungan nga ako kang paantuson. Ang buti may pasapot nga. Uyab ta? Ha? O, Samuel. Gidawat ko ng imong gugma. Salamat, Sal. Unsa? Iwa kong dadon sa inyo? Oh, kaya ako kapelas kong kinikanan nga akong uyab. O, sige. Ma, si Sally ma, akong uyab. Maayong adlaw, ma'am. Imo di ay ning uyab, Samuel? Unsa may nahuman mo, day? Wa ko'y nahuman, ma'am, kay pobre ramang gud mi. Maong nahunong kong eskwela. Maong nisud na lang ko pagkatindera. Mao ba? Unsa may pangita sa imo mga ginikanan? Naarami gamay nga yuta nga giugmad, ma'am. Pataka ka malang intaw panguyab, oy, Samuel? Ha? Magga ka man dinig babae din sa ato, kanang ikapanghambog ni mo sa atong mga kaliwat, di ka magda ka dinig tindira. Kinuo ko. Gwapo ko ka! Pagita ka ng tarong nga babae? Dili ka magpataka ka lang pamunit diya sa kilid-kilid. Excuse na ninyo, mama. Samuel, mupauli na ko. Uy, Sal! Sally! Kalimpi na lang ko, Samuel. Dili may mo. Dakong supak ang imo inahan. Nga akong nahimo ni mo kuyab. Kay lagi, pobre rami. Huwag tindira lang ko. Mong kalimpi na lang ko. Sally! Grabe ka mata pobre ang imong inahan, uy, Samuel. Mong pagkita na naglain. Magbuwag na lang ta. Dili ko masukot ka magbuwag ta. Pero sa may mabuhaton, nga wamag ko magustuhin sa imong inahan. Wa siya labot. Kung kisay ko higumaon. Samuel. Mahal ti ka, Sally. Huwag na mo ka. Nga, tinulan yung gugma ko ni mo. Magtipon ta. Samuel. Oh, sakto ko si Edad, Sally. Mau, dili makabuot akong inahan. Kung usay kong buhaton. Huwag na dili siya makabuot. Kung kinsay ko higumaon. Samuel. Wa ko'y mahimo. Kawa sa pagsunod sa gusto ni Samuel. Kay nahigugmaman sad ko niya. Nagtipon mi ni Samuel, bisan pa manugsupak ang iyang ginikanan ako. Dinin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mayang adlaw kayon tanan nga nagpaminaw karon ni mauntir man kini ang akong suluran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oba ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sang artistang magatag kinabuhi ning akong suluran. Tawgan ko niya sa pangan nga Sedet, hingkod ang pangdaron. Ug gitago na lang sabang akong address diri sa Mindanao. Puntrigal kini akong suluran. Kabahin kini sa yuta sa ginkanan sa akong lolo nga usa ka Amerikano. Sinanggup lang ang akong lolo sa maong Amerikano. Apan legal nga pamaagi sa pagsagop. Ug nagda sa apelyido sa Amerikano ang akong lolo. Patay na ang Amerikano ug patay na sabang akong lolo. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga pangitabo. Ay, makaya pa ba kahang mama? Ang unsa man ma? Mobiyahe man kuno siya og Sambuanga, oy. Magunsa man siya dito? Ay, magsusi sa yuta sa imong lolo. Aw, sa akong lolo pag yun nga, Amerikano ba? Kay Amerikano man tong nagsagop sa imong lolo. May 65 hectares man tong yuta ang akong lolo nga Amerikano. Unya, sinagop ang akong amahan nila. Legal nga pagkasagop. Maong mao kini anak kasunod sa yuta sa Amerikano. Oh, yuta dito sa lolo ma? Oo, uy. Sawa pa tumamatay inyong apuhan. Sa bago pa lang sila minyo ni Lula nimo, didto to istar sa Sambuanga. Mo'y nagatiman silang yuta pagkamatay sa nagsagop niya nga usa ka Amerikano. Apan wa kaanto sa kami nga sa iyang pamilya ni Lula nimo og namong iyang mga anak.
Mao nga ni uli sa Davao ug gipabantayan na lang ang yuta sa Zamboanga. Mao ba? Apan wa na gyud makabalik didto sa papa. Dugay na panahon. Hangtod nga nasakit na lang siya sa baga. Ug mao hinungdan sa iyang kamatayon. Mao ba day ma? Mao nga karon si mama na sad ang muadto. Nagsubay kuno didto. Apan ang akong gikabalakan, kay may edad naman gud na si mama. Makaya pa ba niya ang pagbiyahe? Masaag niya sa lula ma. Sino usa mo biyahe? Kuyugan man kuno siyang auntie ni mo bibi sa imong iyaan. Oh, maayo noon ma. Ay, okay na tingali na mauy. Nga mo biyahe si lula sa Zamboanga. Kay naman ka sa bibi, uban niya. Ay, oo, Sides. Ako yun mismo ang adto sa Zamboanga. Kay gawas ni Lolo nimo. Way lain nga, sunod nga suhito sa maong yuta. Ako ra nga asawa ni Lolo nimo. Magsusi ko kung naunsa kong yuta nga gipabantayan ni Lolo nimo slain. Dako-dako ko nang yuta ala? Uy, 65 ka ektarya na. Daghang mga tanom, humayan, kalubihan, ug minahan. Ug ang nagbantay ang nakapahimos ini ron. Mao ba? Mao nga akong atuon og naunsa na ron mintras buhi pa ko. Aron mapahimuslan ko tong inyong mapahimuslan ba sa akong mga apo. Maayo noon la. Nya ayo-ayos biyahe ha. Nabala ka bitas mama nimo, mamubiyahe ka dito kay guwang ka na. Ay, guwang apan kaya ko pa uy. Mintras kaya ko pa adtuon ko ni. Oy, ni adi ay ka, Sides. Ay, nagsusin ko yung auntie. Kay mamiyahe naman ka mo sa Zamboanga. Ay, ubanan ko na lang ni mama kay ganahan man gyud kay siya mo adto sa Zamboanga. Aron magsusi sa yuta sa nagsagop ni Papa. Nala, sige. Pag ayo-ayo mo biyahe ninyo, auntie, ha? Nabala ka bitaw to si mama. Nabala ka siyang lula. Kung kaya ba kanyang biyahe? Ay, ako na bahalang mama. Ay, makabala ka kay ni aman ko uban niya. Kumusta naman ka silang mama sa ilang biyahe? Wa pa di balita sa Bibi, ma? Ay, wa pa man sad. Pila naman unta sila kaadlaw didto. Ayo, Reng. Si Auntie Bibi man doon? Nabalik na di ay sila. Sus, pastilan. Nakuyawan ko sa mga panghitabo dito, oy. Kaya nga naman di, auntie? Ang yuta dito, giangkon nas nagbantay. Unsa? 1997 to, nga niadto si Lula sa Zamboanga, aron sa pagsubay sa yuta ni Lulo, nga nasunod niya sa nasagop niyang usa ka Amerikano. 65 hectares ang maong yuta nga may humayan, kalubihan ug may minahan. Pag-abot ko nilang Lula dito, niyon ang asawa sa nagbantay, kaya namatay naman ang niyang bana, nga mao mismo gibilan o gipabantay ni Lulo sa maong yuta. Nga gibahin-bahin na kuno sa napo ka anak sa nabantay ang yuta. Kaya dugay na kuno nga way pakisusi sila si Lulo sa yuta. Kaya namatay lagi si Lulo. Nisuway pa unta kuno adto si Lula sa munisipyo aron mangayod pa kitab. Apan wa sila'y nahimo. Kaya usa sa empleyado dito, anak sa nagbantay sa yuta ug may bahin na sa yuta. Nibalit na lang si Lula nga way nahimo. Hangtod nga nagkasakit si Lula ug namatay. Tungod kay sa albularyo lang namo siya patambali, tungod sa among kawadon. Unya. Ay, Ma, ano may problema? Long magod ato bahupawa. nahinomdom lang kong lula ninyo. Ma, Siguro, kung napatambalan pa to nato siya, malagmit buhi pa siya karon. ma, Tungod sa atong kawadon, wag yun nato mapatambal itong nihubag nga tiil ni mama. Nagaantos taon si mama at hangtod nga namatay. gusto na uy. Namatay si lula ninyo nga naghandom. Nga kung nabawi pa nato ang yuta ni lolo ninyo nga giangkon na sa nagbantay ini. Dili siya maglisod sa madto. Mapa-ospital unta nato siya. Ug dili sad ta magkalisod-lisod karon. May matikad unta tang yuta. O may abot sa yuta tang mapaabot. Di na ginito mabawing yung taa, ma. Unsaon? Ha? Nagipanagihan naman kuno nis nagbantay. Og lig-on ang kapit ang nangangkot sa yuta ni lolo ninyo. Kay may anak ko no nga naa sa munisipyo magtrabaho. Sila may nagdomina dito. O lagi ma, naibaw ko ana. Hindi ako sa pagsultianan ni Auntie Bibi. Sayang nga sa among yuta, uy. Sayang gid kaayo. Nga lain ang nakapahimos. Kita unta ang nakapahimos adto karon. Masad biya ang tanay akong sulting lula. Maong nibiyahe siya adtong higayon na sa Zamboanga. Kay may nilang kulutong yutaan na mo nga iyang mga apo. Maong bisag naglisod na siya atong tumura, nibiyahe gid siya sa Zamboanga. Apa namatay na lang si mama. Wa gyud masulbat ni problema. Unsa? Ikay mo subay ini sa Zamboanga? Suwayan ko lang unta pa, kay naluin ako mama. So, layo na kay ka nga henerasyon nga moadto og musubay ini didto.
Kung way nahimo si lula nimo sa pag-adto kaniadto nga asawa gyud siya sa sinagop sa Amerikano nga mao si lolo nimo, ikaw pa ka ha? Ayaw ibuhi sa inyong kinabuhi sa pag-adto ng daptita ha? Wa taghibaos kinaiya sa mga anak sa nagbantay ng yuta. Nagtuo mong ihatag pa og balik nila kanang yuta ha? Oy, dili na oy. Basig unsa pay mahitabo ninyo kung muadto mo ug musuway sa pagbawi na ning yuta sa Amerikano. 65 hectares ang gidakpon sa maong yuta. Dili basta-basta baliwaon, nga giangkon lang sa mga nabanta. Patay na Amerikano nga tagya ini, patay na sad si Lolo nga sinagop nila, o patay na sad si Lula nga asawa ni Lolo. Kami na untang gusto mo tuki ini, apad wa mi mahibaw kung unsay among buhaton. Ang ako pangutan mo kining mosunod, unang pangutan. Patay ng Amerikano nga tag-iya ani yuta. Patay na sabang akong lulo nga ilang sinagop. Kinsa man di ay ang angay nga manununod sa maong yuta, nga giangkon naman sa nagbantay sa yuta. Pwede ba di na? Ikadahong pangutan. 1997 pa nga niadto si Lula aron unta pagbawi sa yuta sa nagbantay ini. Apan way nahimo kay giangkon lagi sa nagbantay. Gibahin-bahin na ngadto sa napo nila ka. Posible ba di ay nga mabalhin sa laing pangan ang titulo nga way namirma sa dokumento? Ikatulong pangutana, nisuway pa og adto si Lula sa munisipyo sa pagkadto ni. Apan wag gihapon siya nahimo kay ang usa si pleyado didto anak sa nagbantay sa yuta. Kapit o palakasin na yun ining balao. Ikaupat o katapusan, mahadlok lang akong mama nga mo'y musubay ani yuta. Pwede ba? Nga ako nilay musubay ani? Nga apo man ko sa sinagop sa Amerikano nga tagya ani yuta? Unsa may angay kong buhaton aron mabawi ko ang maong yuta? Unsa man gid ang mga dokumento nga akong kinahanglan nga akong dadon o ipakita nila pag matuod nga amo kining yuta? Palihog tabangig tambagi ko. Kini nga akong suliran, Sedes. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto legal, personal, mga problema ninyo sa inyong pamilya, higala, sa inyong trabaho, sa inyong kapika, sa inyong asawa, sa inyong mga anak, no, sa inyong mga official records, mga dokumento, sa inyong mga katigayunan, maski unsa ng mga problema ha, pwede gina ninyo ipadala dire sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sedes, wa man siya ning hatag og address si Sedes, pero gipadani niya ayahang suwat sa kini ang akong suliran official writers page. Unang pangutana, patay na ang Amerikano nga tag-iya aning yutaa. Patay na sad ang ako ang lolo nga ilahang gisagop. Kinsa man di ay ang angay nga manunod sa maong yuta. Nga giangko naman ni sa nagbantay sa yuta. Pwede ba di ay na? Okay. Ang ato ang balaod, no, Sedes, ang nag-ingon gyud nga ang mga banyaga, kaning mga foreigner, sama sa usa ka Amerikano, dili man na sila pwede makaangkon og yuta diri sa Pilipinas. Pwede sila ng mga kondominium, pero ganang mga yuta, samot na ni 65 hectares, murag dili gud na sila pwede, no? So, labi na nga sa check man nako ang imuhang email, no? O dili kani imong gipadasa sa Messenger. Wa manggod kaayo nato ni matuki mapakita kung giunsa niya pagkatag-iya or kung naabag yung titulo, no? Kay dako manggod ning yutaa or any document, no? Naabaron siya kasabutan adtong iyahang gipabantay nga base na siyahang panganang yuta pero iyahara ning gigikuptan, no, as a trust, meaning gisaligan na siya kupot ani pero kibaw gyud siya nga ang tinuod nga tag-iya ani ang Amerikano kana mga ingon nga dokumento unta ba para makapamatuod nga to some extent na ay interest or na ay katungod ang inyuhang lolo katong Amerikano nga ning sagup sa inyuhang great grandfather nga ning sagup sa inyuhang lolo. Kay kung wa ni di kay ko kahatag og klaro nga tubag kung unsaon na nato pagkuha or kung pwede ba day na makuha sa gabantay ang kanang maong yuta. Of course, kung naay mga dokumento nga makapamatuod sa pagpanag-iya for some reason, no, sa ngadto sa imong Amerikano, ngadto sa imong lolo, labi nang imong lolo former Filipino citizen man, gi-adapt lang, then naagyo tay katungod nga pwede nato ni mabakwi ang yuta. Ang pangutana unsa ning mga dokumentoha ang naa nimo hinaut unta nga masubay ug masusi nimo klaro. Kaduhang pangutana, 1997 pa nga niadto si Lola aron unta pagbawi sa nagbantay gikan from sa nagbantay ni ini. Apan walay nahimo kay giangko na sa nagbantay og gibahin-bahin sa napo
posible di ay nga mabalhin sa laing pangan ang titulo nga way namirma sa documents. Of course, by law, dili gyud na pwede. Kay kung kinsa tong tag-iya sa yuta, and by mingon kung tag-iya sa yuta, kinsay nakarehistro ngadtos titulo, kinsangan ang naas titulo o kinsangan ang naas deklarasyon, maura gyud toy makapirma. Maunang di ko katubag kay matingala pod ko, number 1, giunsa pagkatag-iya sa inyong great grandfather sa 65 hectares nga foreigner siya. Granting na natag-iya gid siya unsa may dokumentong iyang gikuptan, pagpamatuod na siya'y tag-iya, no? Or kinsa gini nakarehistro, kay kung kang kinsa na nakarehistro maugyoy naagi gahom nga makapabalhin anis ngadto sa laing tawo, either pagbaligya or pag-donate. Ikatulong pangutana, nisuway pag-adto si Lola sa munisipyo, apan pag-adto niya wa siya'y nahimo kay ang empleyado dito usa sa anak sa nagbantay. Hapit o palakasan na lang yun di ay ning balaod? Of course not. No? Sedes, dili yun na ingon ana ang balaod. Galing lang, kita mismo, kung mo aserta, no? O ato pong ato gyud pong ano nang ato ang katungod, i-assert na to ang ato ang katungod. Mo kibawog Bisaya sa assert, uy. Basta kung ato i-assert ang ato ang kanang katungod, no, kung mo insista nga kita gitag iya aning yutaa, kinahanglan pod gyud ta mo pakita sa ato ang kanang proof nga tinuod kitay tag-iya. Kay ko ang naa gyud tay tag-iya, kita naa gyud tay dokumento nga mo probar o mo pamatuod nga naatay katungod aning yutaa isip tag-iya, then by all means pwede gina nato mabakwi og di gyud mo dapig ang balaod ngadto nila maski pag siya ay mayor anang munisipyo ha, no, or anang city hall. Samot na nga empleyado ra siya, no, ang balaod di gyud mo dapig ana niya. No, so muna mingon jud ko nga importante nga makuha nimo kung unsay inyuhang dokumento aron mo pamatuod nga na kamoy tag-iya. Kay kung naa kay dokumento ana, then naa jud kay katungod ug ma-claim na ninyo, no? And inyuhan ang pwede nga mabarugan ang inyuhang katungod, no? Ikaupat, katapos ang pangutana, mahadlok na ang mama nga maoy musubay aning yutaa. Pwede ba? Nga ako na lang musubay ani nga ako naman ko sa sinagop sa Amerikano nga tag-iya aning yutaa. Unsa may angay kong buhaton aron mabawi ko ang maong yuta. No? Unsa man ang documents nga akong kinahanglan dadon para magpakita o magpamatuod nga kami ang tag-iya aning yutaa. Ang basic gyud nga proof of ownership, duha. Transfer certificate of title kanang titulo ug ang deklarasyon pagpamatuod nga kamoy nagbuhis ug nagbayad ani. Usa sa dayna sa akong ipangutana. Kung kamo gyud ang tag-iya, nabayran baka po ninyo, pero sige lang, duha mo na wa pud nato naklaro sa suwat kung titulado ba ning maong yuta. Kay kung titulado niya naa sa ngan sa imuhang lolo, no, then by all means pwede gyud na nato mabakwi ang yuta. Munay pinaka-importante. Now, kung pananglitan wa siya ana, base na ay laing secondary document nga mo pamatuod o mo probar nga ang tag-iya imog yung lulo nga ang katong nagbantay igo ra gitagaan o giintriguhan sa pagbantay o pag-atiman anang yuta. Base na sila'y kasabutan ana. B, tan-awa ko no kay kana gyud mo nay mga malig-on nga mga dokumento nga makaprobar nga naamoy katungod anang yuta kay kamoy tag-iya ani, no? And kung naamo ana adto mo og abogado na duol din has inyo aron magiyahan ug makatagan pod mo og follow up, no, sama sa kung giingon nimo og matagaan mog tambag kung unsay inyong angay buhaton, mo file ba mo kaso, musuwat ba mo adto ba mo register of deeds, mo adto ba mo munisipyo para ma-anal ang ilahang mga titulo. Kay kani sila way katungod og kamo ang naa. Okay? Mga sukintig paninaw, hinaot unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaninaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.